So, good morning everyone. Ni ami diri karon mag interview sa usa ka OFW from Saudi. Kanang former man ka tino, kanang gikan ka sa abroad. So, muna yung question number one diya. Where have you worked and for how long? Gikan ko sa, sa Bisaya or English yung sabah? Okay. So, gikan ko sa Saudi for almost 5 years. Ay, ako nag-uli. Pero every 2 years, nag-vacation ko, kadwa ko naka, naka-isa ko o vacation 2018 din, ibalik ko o 3 months ko nag-vacation dire, then ibalik din ko Saudi. After nag-5 years ko sa kong amo ni uli ko dire. Hangtod karon wa na ko nag-balik. Ano yung mong purpose te para sa pag-adda ng mong abroad? So, akong purpose is syempre para sa pamilya, para sa mga needs sa mga bata, ni-abroad ko, ni-gawas ko pa. Napod ko yung for support sa akong Number 3, paano ni mo ma-compare ang Pilipinas sa imo ang yasuan? Sa, ma-compare na ko ang Philippines to o ang sana siya ay ang sa to siya compare na ko siya ang Philippines sa ang Saudi. So syempre mas lahi gid siya naata sa ang sana siya sa gawas kay syempre mas dako gid ang rate dito sa gawas na i-compare nimo diri sa Philippines. So kung dito to sa gawas syempre kung naata sa Pilipinas maka-income ang punta, so ang makaya man sa nato buhi akong pamilya, pero mas lahi gid siya nga naata dito sa gawas syempre kay kung unsa akong gusto, so murag makapalit ta sa akong gusto dili kay diri magtipid ta, pero og sa gawas makatipid tuod ta, pero kanang kung nabito pa ngayon imong mga anak kay mahatag mo ilang gusto. Kung naka sa Saudi, syempre, mas dako gid siya ang value dito or dako ang sweldo kaysa i-compare ni mo diri sa Philippines nga kanang natod ta income, pero dili siya kanang dili bitaw siya ingon nga same o kuan o kanang sweldo. Syempre kung mga tabang ka diri kanang dili man siya ingon nga gamay lang or kanang sakto-sakto ra, pero mas lahi gid siya ang init naka sa gawas na kuan gid siya mas unsa na siya mas unsa na siya kay dako ang value sa ilang kwarta dito kay sa gawas. Kung naka sa gawas, kung gusto ka magpatiwa sa imong balay, syempre na ito kay mapadala na yun. Kung di rin, magkuhan pa, grabe pa imong kayod, ipon, para makapabuhat na yun ka sa imong gusto. How does working abroad help your family? Dako gid siya nga tabang ang akong pag-abroad kay syempre sa una magkuhan ra mi lag ito na ba mig kanang kuyo sa akong gilikanan, so karon at least nga paggawas na ko pag uli na ko, so naa na may balay nga bisan gamay lang tuod siya, pero kanang makuan bitan ni mga kaugalingan bidi mo kanang dili ka mangabang kay kung mangabang ka, so, imong problemaho na pud ang kanang abo bayad sa abang. So sa katong pag-abroad na ko, naapod ko'y gamay nga napundar din, nakapalit ko sa akong mga gusto o nakahatag ko sa kanang mga gastuhan sa akong pamilya, sa akong mga anak. Okay, last question. What are the good and bad impacts of your working abroad? So, unsa unahan ako, ang good impact o ang bad impact? Good. Sige, ang good. So, ang good impact is kuan. Siyempre, makuan na to siya, makuan good siya na to, makanang
ang good impact na ko is wala gito akong giingon na sa wala pa ko ni abroad, wala man may balay. So pagbalik na ko, pag gikan og gikan ko abroad, so pag uli na ko, nana jud may balay nga among kapuy-an. So kuan kanang sa akong part, good gapon nga nakagawas ko at least na nakapundar me, then nakatabang po ko sa akong pamilya, sa akong mga anak, nakasupport ko sa ilang pag-eskwela, o nakatigong bisag ginagbilang. Then ang bad impact ay syempre, kung nakasagawas, nagid na ang kamingaw, syempre. O, dili ko na siya malikayan, imong kamingaw, imong panagsa, mas stress pa ngayon ka kay pagtawag ni mo, kanang unsa na siya, na ay mga problema, na ay problema dire, syempre, ikaw dito nga nakasagawas, so magsige ka guna-una, gusto kay ka mo uli, yung manangmid ka sa imong amo, di dyo ka tugtan, kay syempre, wala pa na human imong kontrata, yun sila nga, diba sa sabi ng kontrata, yung kamili, o. So, mura siya ganang, maunay siya, naka-bad impact lang sa isa sa OFW. Kaya, o, tintay, gusto na nimo mag-uli. Di job ka, dahil maka-uli. Then, mauto, kanang, ang bad impact ko nga, kanang example, bisag unsa pa siya, example, na ay mamatay sa imong family, bisag unsa ka-importante, basta wala pa na human imong kontrata, dili job ka maka-uli. So, mag-antos job ka sa imong kamingaw, sa imong pamilya. Moro jud na akong kuan, akong masulti. Then na ako may pamutan ng lain. So that's all and thank you sa pagtubag sa mga pamutan. And thank you sa